adto ta sa pagpambit sa pulong sa Dios, no? Sa mensahe sa pulong sa Dios diha sa Juan kapitulo 5 bersikulo 28 hangtod sa 29. So matod pa dinhi akong pagbasahon sa Bisaya nga version. Ayaw kahibulong niini kay ang takna moabot nga ang tanan nga naa sa lubnganan makadungog sa iyang tingog ug mga napanggula ang mga nanagbuhat sa maayong ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi ug ang nagbuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. So mga igsoon, kining mensahe dunay tema nagagawas nga matod pa duha ka klase nga pagkabanhaw. So matod pa mga igsoon, tungod kay dunay pagkabanhaw, tungod kay dunay gitawag nga kamatayon ug duna poy namatay. Subot pasabot mga igsoon nga dunay pagkabanhaw tungod kay dunay kamatayon. But ang source sa gitawag nga pagkabanhaw walay lain mao si Jesus Christ. So atong mabasa diha sa Lucas 24:6 hangtod sa 7 nga si Kristo, no, namatay siya unya nabanhaw gikan sa kamatayon. So ang tinubdan nining tanan sa gitawag nga pagkabanhaw mao si Jesus Christ. Nagaisgot kita nga dunay tawo nga anaa sa lubnganan, subot pasabot dunay gitawag nga kamatayon. So unsa ang gitawag na kamatayon? So matod pa diha sa Santiago 2:26 nga matod pa nagaisgot nga kini pagkahimulag sa espiritu o sa lawas. Subot pasabot mga igsoon gitawag nga ang kamatayon is a separation, no? Pagkahimulag. So nganong doon na may gitawag nga kamatayon, nganong doon na may pagkahimulag, no? Nganong doon na may gitawag nga pagkahimulag. So matod pa sa Romans chapter 6 verse 23 nga matod pa, the wages of sin is death, but God's free gift is eternal life in union with Christ Jesus our Lord. Subot pasabot mga igsoon nga doon na gitawag nga kamatayon, doon na gitawag nga pagkahimulag. It's because bayad sa sala. Subot pasabot gibayaran sa sala ug kamatayon. So dunay nagtrabaho nga maong dunay gibayaran. Subot pasabot ang tao gibayaran siya sa sala ug kamatayon. So makita nato mga igsoon nga diha sa sala ang tao gibayaran og kamatayon, but ang libre nga hatag sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo Jesus. So inani siya mga igsoon. Kung magisgot ta og kinabuhing walay katapusan, dili kini bulag sa gitawag nga kaluwasan, no? Dili kini bulag ang eternal life o eternal salvation. Tungod kay dili nimo maangkon ang kaluwasan kung wala kay kinabuhing walay katapusan. Subot pasabot mga igsoon nga ang kaluwasan o ang kinabuhing walay katapusan libre lamang maangkon diha kang Hesukristo. Ang pamaagi nga diin kita mahibalik ang atong espirituhanon nga kinabuhi, may balik na kita mahikunik pagbalik ngadto sa Dios. That's why kinahanglan nato si Jesus. Kinahanglan nato si Kristo diha sa atong kinabuhi para mahibalik kita, no? Ngadto sa kinabuhi, ngadto sa source sa kinabuhi, ngadto sa kahayag, mahibalik kita sa saktong nga dalan. So kinahanglan nato si Kristo igsoon diha sa atong mga kinabuhi. Diri sa ato ang verse na gibasa, no, diri nato makita nga dunay duha ka klase nga pagkabanhaw. So isgutan nato mga igsoon, ang unang mabanhaw ang tawo nga nagtuo kang Jesus ug sa iyang kumpletong gibuhat sa cross. Ang gisgutan diha sa John 5:29, kay dunay tawo nga nabanhaw ngadto sa kinabuhing walay katapusan, mao kining tawo nga mituo kang Jesus, mituo sa iyang gihimo sa kumpletong gibuhat dito sa cross, no? And then tungod sa gihimo ni Jesus, tungod kay iyang gituhuan ang gihimo ni Jesus, nakabaton siya sa kaluwasan tungod lamang pud sa kumpleto nga gibuhat ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Siya mabanhaw sa kinabuhing walay katapusan. So mao kini ang tawo nga anaa sa lubnganan nga naay buhat nga maayo tungod kay gidawat niya si Jesus ug iyang gituhuan. Siya luwas ug ang iyang mayong buhat mga igsoon ang gisgutan diha. Ang iyang mayong buhat resulta kini sa kaluwasan na gihimo ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo. Tungod kay gitrabaho ni Kristo ang kaluwasan, tungod kay ang tao dili makahimo pagluwas sa iyang kaugalingon, no? Tungod kay matod pa
atong nahibaluan nga ang tao nahimulag diha sa espirituhanon nga bahin. In other words, patay ang tao sa espirituhanon nga bahin. Subot pasabot, dili kita makabati, no? Dili kita makapahimot ngadto sa Dios, no? Dili kita makahimo paghimaya ngadto sa Dios tungod kay bulag kita. But gitagaan og solusyon ang maong problema tungod ni Jesus, tungod ni Kristo, no? Nahimong napasiguli, nahimong nabuhi ang atong espirituhanon nga bahin. So that's why ikaw ako nga mituo kang Kristo Jesus makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Maangkon nimo ang libre nga hatag, libre nga regalo nga gihatag sa Dios nga mao ang kinabuhing walay katapusan. So mga igsoon, tungod sa atong kinabuhi karon o sa atong kinabuhi karon, ang atong pagbuhat og maayo is resulta kini, no, sa kaluwasan na gihatag sa Dios. Resulta kini sa gibuhat ni Kristo, no? Kay matud pa mga igsoon nga pinagi sa usa ka tawo nga nagbuhat og maayo, nagarepair kini kang Jesus, daghan ang nahimong matarong atubangan sa Dios. So buot pasabot mga igsoon, ikaw ug ako nga nagapamuhat og maayo tungod na sa kaluwasan libreng gihatag sa Dios nga ni kanato. Tungod kay ang kaluwasan gitrabaho ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. So mga igsoon, ang ikaduha nga mabanhaw diha sa lubnganan, so mao katong tao pod nga iyang gi-reject si Jesus, no? Iyang gibalibaran o gibalibaran niya ang libreng kaluwasan nga gibuhat ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. So mao kining tao nga mabanhaw siya apan ngadto sa kalaglagan, no? Matod pa sa John 69, nagaiskot diha pahilon sila sa iyang sala kay wala man sila motuo kanako og sila mabanhaw ngadto sa kalaglagan. Subot pasabot maigsoon nga ang tao karon, no, dunay duha ka klase nga tao nga naa sa lubnganan karon nga matod pa ining abot sa gitakda nga panahon nga dunay tao nga mabanhaw ngadto sa kinabuhing walay katapusan ug dunay tawo nga mabanhaw ngadto sa kalaglagan. Mao kining tawo nga iyang gibalibaran ang libreng kaluwasan na gihatag sa Dios, which is mao si Jesus. So mga igsoon, importante na to mahibalan tungod kay kita nga tao, no? Nasayod ko kita tanang tao, bata man o tigulang, kung imong pangutanon, gusto ba ka muadtog langit, no? Kasagaran tubag, gusto yun, no? Tanan gusto mo adto og langit, pero gusto ta mo adto og langit pero wa ta kahibalo, no? Unsay pamaagi sa Dios nga makaadto ta didto. So that's why mga igsoon, kung nadunggan nimo ang mensahe sa Dios sa kaluwasan, ayaw pagahiang imong kasing-kasing. Dawata si Kristo diha sa imong kinabuhi. Tuhui si Kristo, tuhui ang iyang gibuhat dito sa cross, nga ang kaluwasan iyang gihimo na, ang kaluwasan iyan ang gitrabaho, ang kapasayloan iyan ang gitrabaho, ug ang kinabuhing walay katapusan gikan sa kamatayon mga igsoon, nakatabok na kita ngadto sa kinabuhing walay katapusan. So kining tanan atong naangkon kang Jesus Christ. So kung gusto ka nga usa niini mga adlaw, no, pagabanhawon sa kinabuhing walay katapusan, matod pa sa tuang verse kagay na sa Roma nga ipahayag si Kristo diha sa imong kinabuhi ug ilhon nimo siya nga siya Dios sa imong kinabuhi ug imong tuhuan nga siya mao ay nagluwas sa imong kinabuhi. So mga igsoon, no, kini akong gipanggisgutan karon kaning nagaisgot kita og kamatayon, no? Mao kini ang tanang gikahadlukan sa tanang tawo sa kalibutan. Pobre man og madato, mabata ug matigulang, kung isgutan nimo ning word ng kamatayon, morag sakit kay sa ilang dalunggan, morabag ngilngig kay silang dalunggan kaning word na kamatayon, no? So do na pay mga pamagi sa mga katigulangan, no? Kung makadungog og kamatayon, moingon nenta simbako, no? So ang word na kamatayon maigsoon kining pagkahimulag sa atong gininhawa sa atong ilong, pagkahimulag sa lawas, dili gid nato ni mapugngan tungod kay gitakda kini sa Dios, no? Kita mga igsoon, kining gitawag nga physical nga kamatayon dili nato angay kabalakan, dili nato angay kahadlukan kung ikaw ana kang Kristo Jesus, kung ikaw ana sa kamot sa Dios. Ngano man tungod kay secure ang atong kinabuhi ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Subot pasabot na angkon nimo ang kinabuhing walay katapusan, maangkon pud nimo ang kaluwasan nga walay katapusan diha lamang kang Kristo Jesus. And so that's why we need Jesus. Kinahanglan nato si Jesus. So tungod kay si Jesus, siya ang dalan, siya ang kamatuoran o kinabuhing walay katapusan ngadto sa Dios nga mahal. So manginaot ko igsoon nga kini nga mensahe, no, do na kamoy nakuto, do na kamoy nakuha ug napukaw ang iyong unahuna bahin sa gitawag nga duha ka klase nga pagkabanhaw.